everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. O gusto siya mabalik nimo. Mubalik? Ha? Sa ingon niya ana lang ka sayon? Abi kay bunog man sa iyang katipon karon? Mubalik siya nako? Mingon siya nga dako sa'yo pa niyang desisyon sa pagbiyan nimo. Niangko na siya. Mao nga, gusto siya mga ipasaylo nimo, Arnel. Unsa? Nagkasulti mo? Nahibaw ko kung hain siya karon. Unsa? Mahibog pasayloon na lang nimo si Lily, Arnel. Unsa? Nagkasulti mo? Nahibaw ko kung hain siya karon. Unsa? Naibaw ka? Unya wag ka busulti nako. Ha? Nagplano ka lang mo? Mao ba? O nga naiapil mantika. Nga amo man kinabuhi ni Lily. Ato nang kinabuhi karon. Apil ako sa tanan nimong kalihukan. Tungod kay napasakitan ako ang iyang uyab. O sibuti mo ipasabot. Ang mga tao nga parehas og utok sa uyab ni Lily, dili na kakumpiyansahan. Okay, ako naman siyang nasuntukan. Posible gyud nga magdumot na siya nako. Ha? Unsay trabaho ato tawhana? Nakasulti si Lily na ako nga wa ni trabaho. O nga, bisyuso kay ni. Okay, sige. Pahuwayo na diha. Kinahanglan makapanawag ko sa opisina. Mo-leave ko. Unsa? Ani na lang ta sa hotel. Magplano sa atong kasal. Ha? Maguna-una pa kita, ana? Mahibong ang imong mama. Ako lang unang mo paulis, bay. Dili ka mahimong paulid to. Kay sigurado ko nga nakailan ako katong uyab ni Lily. Naibaw siya nga ako ang pamanunon ni Lily. Mabasa ko kini sa iyang mga mata sa diyang nakita ko niya ganina. Ug posible nga nakatultol siya sa bay. Ha? Pero, ang ako mga gamit. Ako na mukuha inis bay. Pero sa dili pa. Mag-order ng tapkaon. Ug pahuway na diha. I-relax na imong tiyan nga nabunog ka. Hain naman ni sila si Arnel o si Lily. Ano wa pa mangyod hangtod karon bilyo? Sa ako pa mina, madam, doon na to sila importante kayong ginakaw. Nag-away man katong duha. Unsa man sa ilang giawayan? Wa lagi ko kay bawo, miss. Ay, pastila ni mga tawhanda. Wa pa lang busulting maglakaw sila. May pahuway mo ko ka, madam. May kus lang mapukaw ni mo. Oh, na Yvonne, nun man. Oh, ikaw man sadang akong tuyo din tita. Ah, mag-chika-chika na lang ta. Ay, Miss Dahlia. Kapi naman lang hapit. Pero wa pa siya mabalik. Wa ba ka siya presuhan ni Jigger? Mihuno na sa pagpanawag si Jigger. Buot ipasabot nga nagkakita na sila. Pero nga nang wa pa man mabalik ni Miss Dahlia. Misaan siyang balikon ko niya. Pero nga nung hangtod karon wa pa man siya. Miinom naman lagi kag tubig diha. Gamay pang nakaon nimo. Sakit mangod akong tiyan. Gawas pa. Nabalaka ko. Unsa may mong kabalakan ha? Si Lily. Basin mo gawas siya siyang itagwa ang kwarto. Ug makitan siya atong Jigger. Jigger diyan nga na itong tawhana. O, Jigger. Ay, karon pa kumutuo nga tinuod ang kahadlong kagibati ni Lily at tawana. Mao di ay ngayon igbihaan. Og ikaw na sab ang iyang gilawog atong demonyo. Ha? Arnel, kaluhan ako siya. O kaluha. Kaluha nga wa magunahon og kaluoy sa iyang kaluha. Mao ka na siya, Dalia.
Ha? Bangi siyang matanga sa pagkakaluha. Hakog, bintahosa. Husto na! Ngano? Di ka gusto makabati sa kamatuoran kung unsang matanga sa igsuon kanang kaluha nimo? Wa siya kaluoy nimo, Dalia. Nahadlok lang siya! Nahadlok siya para niya. Pero para nimo, wa. Imagine, gilaog ka niya sa salbahis. Wa siya magunahuna kung unsay metabo nimo. Busagikan karon. Ako nang magbuot sa tanang buhaton nimo. Unsa? Dili mahimong gamiton ka ni Lily hangtod sa hangtod. Di ka ba gina makapasaylo niya? Sa pagkakaroon, dili pa. Arnel! Ug pasaylo ako. Nga ako una ang magbuot sa tanang mahitabo karon. Ug ikaw, ayaw gyud pagayigay sa imo. Pero nakasaad ko nililing balikon ako siya siyang nahimutangan karon. Way mahitabo niya kung di ka mubalik, Dalia. Pasagdi siya nga muhukom sa tanang gusto niya buhaton. Nakasabot ko nga imo siya kaluha. Pero ayaw ilawog ng imong kaugalin sa kaalawtan tungod lang sa imong kaluha, sa imong kaluoy niya. Ug dili mahimo nga sa tanang higayon, ikaw ang musao sa tanan niyang kapalpakan. Ay, kagang kibol. Ay, unsa man nga do, Gigir? Ngayong imo man nang gilimpiwan ang imong armas. Ay, singawa, uy. Mabuto niya! Kay pabuton ko bitaw na tiyo. Kung makita na kong usab ka to, Arnel. Ha! Magmahay ko siya. Kung manong iya ko gisuntok. Kano ikaw may masuko og maayo, Gigir? Nagili pa man siya ng imo asawa sa Lili. Di lagi ba mawa ko si Lili, tiyo? Ay, Dahil masultiha, oy! Bawi una ko siya, gikan at tutawanan. Unsa naman noon ni? Ni ano man noon mi sa hotel mo sangko si Arnel? Sakit na pagid sa kong kuto-kuto eh. Mauday nga, nahadlok yung maay si Lili siyang katipon. Kinsilpahis na kini. Pero, husto si Arnel. Gigamit lang ko ni Lili aron makalingkawas siya sa tanan niyang kapalpakan. Nabalik na si Arnel. Ano niya? Gipalitan ta ka mga gamit nimo din eh. Nagpalit sa kugako. Ha? Nga naman. Aniho na ta din eh. Dili na mahimo. Sa? Ug nganong di man mahimo. Kinala mo pa uli ka. Kay babala ka si mama ni mo. Mahimo ra na akong tawagan sa mama. Ang imo trabaho, mapiktuhan eh. Natawagan na ako ang opisina. Naibaw na sila nga mo leave ko kay nangandam ko sa adlaw sa atong kasal. Mahinayon ko na nga itong pagpakasal sa pari. O Dalia, sige na. Gusto ko nga mag-shower ka. Una lang dito kay musunod ko. Sure gid ka nga. Ano yun na din sa hotel? Kung anong minislo man ang naong nimo. Naunsa ka? Unsa naman siya problema nimo ha? Kung andita din eh. Uy, magtiayon ta uy. Nung di ka angin nga mauwa sa mga tao. Mr. and Mrs. ta din eh. Mao ba? Okay nga naman eh. Ikaw ni mo nga may bawaan nga imong kumbana, ha? Kisa pa resulti ni mong gikaawaw ta ka? Huh, tarong nga. Pero, kuan ba lang ba? Unsay kuan? Kita na kong duha din sa hotel suit sa pila kaadlaw. Unya nga naman eh. Oo, siyempre. Tay, kuan man good. Unsay kuan? Mura man good og dili tingali may magtipon ta din sa kakwarto. Hoy Dalia. Mr. and Mrs. ang naa sa logbook din sa hotel. Busa di mahimo nga magtagsa tag kwarto uy. Ug ayaw na kong pagastuha pa tungod lang anang ngil-an nimo una-una diha. Pero ay kabala ka. Di na ko ganang muhika pa nimo kay Kayon sa? iwa kay lami. Katong na diha. Naman tuog na ko dere. Ay, buntag naman di ay. Si Arnel, naaman din siya sa sofa makatug. Kagwapo niya nakatug, uy. Pero, way lami tawhan na. Hoy, kung wa ko'y lami para ni mo, no? Wa sa jud kay lami para na ako.
Pisit. Lilikha ko sa gawas, no? Ano sa kinakas gawas? O kaklaro gahapon da. Hoy, hoy, hoy! Ah, Asa ka? Di ka mahimo mo gawas. Muli lang! Di gyapon na mahimo. Uy! Diba sinasundan ko atong jigger. Busa di mahimo magpaso-paso ka ta sa gawas. Hayag naman di ay. Susyo na ko sa grahian, be. Kung ito bang motor ni si Ranel. Bunawa din is gawas, ay. Uy. Namay nanugtog sa gate. Kinsam ka na. Ako ablihan. Nana. Kinsa man... And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!